Oy, Chin! Oh, ikaw, malandi ka. Bakit na naman? Nakaraan nakita kita. Sino yung kasama mong lalaki? Mukhang naawigan ko nakatalikod ah. Mukhang yung boyfriend ko yun ah. Ha? Asa to? Di mo kakita. Di ka pa talaga aamin? Ah, siya ang niduol nako ato. Oh, puta kay ba, sinuri mas gwapa pa ko nimo maong giduol siya nako. Yala mo ng boyfriend ko, papatulan mo. Nak! Saan ni mga bata? Ay, ara man ni mga inampak diri di ay. Sugdon pa lang. Saan ni lagi istoryahan? Sugdon pa. Tapos lalandi-landi ka lang. Puro man naglali sa uyab. Ate, basta mag-igsuon, share your Wagi life. ayo ni mga anaka. Hindi na di lagi magsikip. Awa nag-away niya. Sus, Ginoo. Sa bunutan kaya kita. Oy, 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 oy! Usa man ang! Usa man ang inyong kilakihan ninyo magsige mo mong away-away. Unsa man inyong sa bunutan? Kasi naman pa yung boyfriend ko inaagaw niya eh. Wala jud ba? Sus, Ginoo ko mag-away mo anang uyab-uyab na uyab-uyab na kinay mo ka. Dili na nako. Sierra pa. Di kasi siya makapangalap ng iba. Mga agaw pa talaga. Wala jud ba Sierra doon mao. Uy, sa ko na ninyo nganong magkisama ng lakihan nga inyong gilugan. Katong imuhang ulingon pa ba? Katong putot! Katong putot. Pagbida! Mag-away mo anang putot! Bebe, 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 asa man pitan yung uyab ninyo? Tingok. Bakit sila akong laki sa Paputot-putot ka tapos aagawin mo lang naman pala. Wala jud ba? Jud totoo ana. Basta ginatanan mo mga di mo magsiuyab-uyab. Nganong mong duhang magpatay na mo anang usa ka lalaki? Sus ninyo, nagpakaulo mo sa inyong amahan. Naiulong siya ni kaniya ko sapatos. Uwa man ganin ninyo. Napurma tungod ninyo pagpa-eskwela na ko ninyo. Lagi na lang kasi siya kinakampihan mo eh. Eh, alamin mo kaya pa. Wala ako'y kinakakampihan ninyo. Ang gusto na kong may tabong, huwag usang nga manguyab sa ninyo. Pag-eskwela una ang akong tumong og toyo ninyo. Kamu mga wa mo'y mga puangod na mga. Sus! Panglakaw mo to! Wa mo'y mga. Naluya akong pangita kaya ninyo. Naluya akong pangita. Lakaw na mo! Lakaw na! Dali! Oh, magabi. Be, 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 be. Ugtasan ko ning mga anaka. Pagkawagi kalaki. Eh, atakihon tag dali ani mga buta. Mas gwapa gining manghod ni Maricel ni si Chinchin. Wow! Karo di siya musuggot na ako ani. Nimpormahan ako bagong tupi. Excited ta. Uy, Dali dili na ka diri. Oh, nagtaon na eh. Sa na? Buwak oh. Kinuha na ako dito. Papa ni mo, okay lang ka papa ni mo. Kasab-an ni na. Ano man? Nakitaan man day tang ate. Maricel, nakitaan ta. Kita siya kato ni duol ka nako. So ko gid mo sa mo to so biyaan pa ka. Namo. Ate, eh, ayaw makasakop na to rin napita eh. Yan sabi buhato nimo. Buhari to ron. Ay, posible makaari siya dire nga. Katago ni lugar ah, dire. Ay, may makadisturbo sa kong dito. Maricel! Pa, bakit? Asa may manghod nimo si Chenchen? Andon, kasama yung lalaki niya, lumalandi. Yung boyfriend ko dati, yung sinabi sa'yo, ngayon gusto lang naman niya, sinabi niyang minions daw. Bungot sa ok-ok! Ato na to, asa mo nun? Doon pa oh! Sus, nagpakaulo lagi mo rin. Kaya talaga. Tara, puntahan natin pa! Oh, ayun, kita mo pa, oh, naglalandi, oh, di ba? Ang harot-harot, oh. Sabi niya nakaraan ako yung malandi. Ngayon siya, pa-minions-minions. Sabi pa niyang pa-minions, minions yung lalaki. Ngayon gusto lang naman pala niya. Inagaw pa talaga pa, oh. Oh, kita mo, oh. Sama, sama. Siya, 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 yun. Ang putot, Oh, di ba? Putot, ulingin mo din pa. Dali pa, ulingin mo. Dali pa, ulingin. Okay. Salbahis ning pututa. May plano siyang hutdon og turjak ning ako mga anak. Karon ni ka pututa ka. Katilaw ka na ko pututa ka. Lagot na kay ko nimo. Bahay ka talaga, naturingan pa kitang kapatid ko. Tapos mga agaw kong animal ka. Yari ka talaga kay Papa ngayon. Tingnan mo lang. Musik talaga. No, no, no. Manloloko ka! Puli na, puli! Akka gani. Uy,